Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. and held me up. Diin ka magidgikan, Chokoy. Kuan mama, akong giduo si Nobi ma'am. Imo lang yung ko gibinuangan, Chokoy. Ang binayawis auto, eh. Ha? Imo nang giabusahan og maayo ang imong agawon, ha? Ako'y pitol sa imong pag-abusado. Ang binayawis auto. Imong kuhaon ng yawis auto? Patay! Unsay patay. Patay ang mga gisugo ni boss nako. Unya ako. Walang ko ni muna ah? Tibuok adlaw kang milakaw. Wa ka gani maguna-huna kung doon na ba ko'y gikaon din, eh? Hala, naman ang atong kusinira ma'am. Ay papaliton unta ti kag sudan sa restaurant. Ay, sorry kay ma'am. Sa sunod, ina lang ko daan ma'am kay usahay. Mangalit man gud ni si boss og pagtawagod, doon na siya isugo. Basta. Ang binangyawi. Ang binakarundayon. Ala, may bagting ako cellphone. Si boss. Boss, salamat kay nanawag ka. Kumusta, Snoopy? Ay, pertili pa ya tao nga gidadaan ako mga prutas o fresh milk. No? Di magkakapalit og fresh milk. Sa mall? Di man na presko. Di oy. Ako yung giadto sa among katong gingon nga farm. Swertib yung kayo nga dunay presko nga mga prutas dito. Miad to, gide ka? O dito oy. Tabang pagani ko kanang hiyod-hiyod sa baka aron manggawa sa mga gatas. Kasaligan, giga. Jokes na. Kwan, inig-abot ako diha. Doon na kay bonus na ako, ha? Mga ba, boss? Karo sa mga kamuli, boss? Manawag ra ko nimo. Sunod buwan? Dili oy, layo pa. Basta mo paulir ako. Hati good og first milk si Nubi, ha? Boss, unsaon na ko paglakaw, boss, nga gibawian naman ko giyawi sa auto? Kuya, I'm dero ng yawi day. Tuan ni mama ni mo. Okay. Sige, tawagon ako sa mama. Kuan man good, boss, kay... boss? Boss? Nah, gipagnan manuong ko, Paitlan niya akong boss, oy! Ma, nanak iyo mang gibawian og yawi si Chukoy. Ang! Tibuok adlaw siyang wa diri sa bay. Gusto ko magpapalit yung sudan sa restaurant pero wa ko'y masugo. Ma, importante nga akong gisugo ni Chukoy. Ang mag-atiman sa mabdos nga nobe? Kantong itoy? Ma, mahal ko kayong maong ito'y, ma. Pasag di lang si Chukoy sa iyang mga lakaw, ma. Onya, mamatay day kos gutom ani. May gisilduhan man ko diha, ma, nga mo'y matiman sa imong pagkaon. Siya may sugo, ah. Oh, imo bang gilabanan si Chokoy, Ronel? Ma, igo lang gituman ni Chukoy nga akong gisugo niya. Sige na, ma. Ibalik na ang yawi nga to ni Chukoy. Kanyahay ragid nga dili na musugot sa akong sugo. Kay imo man dayong labanan. Ma, doon na mo kay tigluto diha, good. Sugo asa na siya, aron matagbaw ka, unsa may gusto mong kanon ug paliton. Ayaw si Chukoy, ma. Please. Nahala, sige. Ako na lang ning iuli ang yawi. Salamat kay ma. Ma, importante gid kayo akong isugo ni Chukoy. And after all, di ka gid magmahay. Nganong tumanon gid ni Chukoy ang akong isugo niya. Kay unsa man imo gisugo ni Chokoy? Unsa, Ronel? Oh. Hello? Hello, Ronel? Hello? Ay, gi-off na niya ang cellphone. Makalagot. Animal, nalipat gid ko na.
Pila sa kay gisuhol ni Alma siyang tigbantay. Nga mabantayan mo gid ko. Ug isog ra ba? Anda mo patay. Ha, pero di ko mohunong sa kong tinguha pag-angko ni Nubi. Siya gid mo ikipitik sa kong kasing-kasing. Tumanon ka lang ka ang gusto ni Papa. Nga manguha pa kog mga bag-ong investor. Aron muhumot ug balik ang among kompanya. Pero di mahitabong isurindir ko nga kung kugmang ngadto ni Nubi. Hoy, Ah, maayo kagid kayo mo bitik sa akong anak, no? ma'am, unsa may bitik, ma'am? Hilom diha! Ah, Buang-buang pagyud kada. Oh, niyan ang yawi, oh. ha? Ay, ma'am, di ako'y namugos og kuha ng yawi, ha? Imo dyan ning gitunol nako sa maayong kabubot. Eh, paghilom diha, oy, Chokoy. Bantay bitaw may daotang mahitabo sa auto, ha? Pabayron tagyud ka ba? Ma'am, anong init medyo ka nako, ma'am? Unsa? Ma'am, tahod ba kay ko nimo? Tahod bitaw. Pero sa higayon nga mailhan ko na gyud kinsa og unsa gyud na sinubi. Makatilaw ka gyud nako, Chokoy. Ma'am. Nak, gabiin na. Wa pa man ko magduka, ma. Naguna-una ka ba ni Alma? Nganong magunaw na man ko niya. Nga labing siguro, kauban na niya ang iyang mga ginikanan. Kinsa man di ay ang imong gihuna-una, Wa mo, uy. Wa pa lang gyud ko magduka. kay gihuna-una, pero nagsigi kag tan-aw sa imong cellphone. Ma, Sige ha, biyaan ka na ako. Manawagay ni mo ang amahan sa imong gimabdos. Ayaw baya gyud patunto niya ha. nganong patuntuman ko niya, ma. Nga nahibaw man ko nga wa siya may kugman ako. Nadawat na nako ang imong relasyon ni Alma. Ayaw nagpuni ang imong sakripisyo, anak. Gusto nako nga magmalipayon ka. Kanang kalipay nga way kondisyon. Nga wa kay huna-hunaon. Makita talang ka, ma. Malipay na kaayo ko. Na sige, muuna na ko nimo sa pagkatuog. Good night, nak. Good night, ma. Inahan gid si mama. Nahibaw gid siya. Unsay niya sa akong una-una. Ang akong cellphone. Si Ronel ang nanawag. Ako ka siyang tupagon. Nga bang excited man ko? Wa siya may kuman ako. Busa, nga na maghinami naman ko kung manawag na siya na ako. Dili ko siya tupagon. Sakitan lang ko. Sakit ka ng inigtubag na ko. I-off na yun niya ang iyang cellphone. Tanawa. Gi-off niya. Dili lagi siya gusto makadungog sa akong tingog. Murag nag-message siya. Nag-message gyud. Please, tupag ka ang akong tawag. Oh, magkiksulti na siya nako. Nga bang nalipay man ko? Nanawag na siya. Mihangyo siya nga ipatubag na ko ang iyang tawag. Akong tupagon, pero dili ko magpakita niyang excitement. Hello? Kumusta? Okay ra. Sorry, busy kay ko. Gusto kong magkasulti na pero putlo na ako nga akong pagtawag kay busy ko sa akong work diri. Di masab importante na ako ang imong tawag. Mawa, sagdi lang. At least nakalipay ko nimo. Sa unsang paagi nga nalipay ko? Sa imong pagmapdos. Wa pa man. Grabe. Nakuyawan na gani ko. Tingalig bawi ni Alma ang kwarta. Di ka mahinugon?
5 million pesos ba ito? Tingalig dili gud para nako. Nindot man kang tingog. Karon pa di ay ka. Ay, sorry. Kalit kong nawa. Huwag yun kong makapanagin din mo. Kay dinalian ang akong paglarga. Kinsa masab ko nga imong panangiran. Inahan ka ba sa akong anak? Giingnan ka na nako nga wa mahinayon. Wano ko magkapaybaw nimo kay kalit kang nawa. Giingnan ka na bitaw nako nga gibati na ko kadlok. Tingalig bawion ni Alma ang 5 million pesos. Kung bawiyon niya, ayaw yatag. Pauso man. Imo nang na-deposit ang kwarta? Mahadlo ko. Ay kahadlok. Imo na to. Sa gayon nga mubalik ko diha. Ikaw may una na kong pahibaw. Hoy, doon na ba ako'y live-in partner ha? Bahala na. Basta makikita gid ko nimo. Sa gayon nga mapauli ko. Hey. Are you still there? No. Dili ko makantos nga magpaminaw niya. Nobe, anak. Anong mihilak ka man? Ma, Wa ko magpalayo nimo sa dihang mibagting ang imong cellphone. Wa ka na makaalinggat nako kay wa man kumulihok. ma. Dali, sandig sa akong dughanak. Dili ka daling mapukan kung musandig ka sa akong dughan. Kining dughan sa imong inahan. Gisakitan lang ko. Nahigugma ka niya. Pero wa siya mahigugman ako. Dili ka di ay makadawat sa kamatuoran, anak. Wa na ko siya tugani nga. Nagbungag yun ang among natural nga pamaagi aron ko mamamdos. Nagtuo ka nga malilong niya ang kamatuoran. Nobi, ang ako lang gikahadlukan nga tingali. Tingali ko haon niya ang bata. Magkamatay bi ko niya nagbuhaton, ma. Pero ako siya giingnan nga wa ko mamamdos. Busa nga nung iya akong hinaptan. Anak, dili ka makatago sa kamatuoran. Dili ko na tumago ng iya mga tawag. Wa siya'y anak. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!